Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na pud ta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abi nung adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw mga higala, adlaw karon nga Huwebes, no? Huwebes, tibuok kalibutan. Abi no Huwebes karon mga higala pit 71 sa bulan sa Marso tuig 2024. Hayo ko gamay mga higala ha, kay basig naghiwi ang atong screen. Yan no. As balik ta mga higala, balik. Balik ta mga higala, no? Kay medyo wala maun ang atuang microphone sa teleradyo. Bueno, bueno mga higala, no? Padayon ta mga higala sa atuang karong adlaw. Welcome back di ano, nakuha na nato, nauna nato ang ato ang microphone sa teleradyo. O welcome back mga higala sa ato ang kining programa, no, sa kining DYWC Radyo Bandilyo. So kumusta no mga higala, ato ang mga kaigsuunan nga naminaw karon kanato sa DYWC Radio o gimanusab nag-monitor sa ilahang teleradyo, no? Kumusta na mga higala, no? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskays Panglawas. Pwede mga higala ato di ang timbayaon ug mayong mudto ang atong talahorong obispo, no? Bishop Julito B. Cortez, ang ato ang station manager si Father Rama Ata, ang ato po nga mga kaparian, Lukog, Kabisayan ug Mindanao, ato na mga pahasubo mga higala, no? Sa akong kauban nga kanhi pare, no, si Father Bosmion nga mibiya na sa kining ato ang kalibutan. Kato si Father Bosmion mahigala, nakauban pa to nako mahigala nga na-assign mi sa Amlan isip mga seminarista, no. Ang kuraparoko ato si kuan pa si Father kining Serafin, si Father Serafin, no. Nga medyo kuan mahigala, no, kauban kami unya nga pare gid may kakauban po dito sa Cebu, 4th year na sila sa theology, nya ako 1st year. So muna nga kuan mo ora may hitsura ato ni Father Bosmion mahigala, no. So muna nga ako di ang mga pahasubo sa kining akong mga mga pamilya, no, sa mga kaparintihan, mga ginikanan ug pamilya usab ni Father Bosmion, no, bosi-bosi nga ang tawag niya ito, bosi-bosi, no, nga mibiya na nining kalibutan na o tuan na sa aging harian sa Dios, ana, no. So nala, no, mayong mudto na usab og condolence sa pamilya ni Father Expedito Bosmion. Okay, no, hala padayon ta sa ato ang mga buhatonon mga higala ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Aboy no, ang ato ang Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint Arcangelo Tadeni, no? Arcangelo Tadeni, no? Tadiny, no? Natawo siya ni atong tuig 1846, namatay siya na atong 1912 o 19th century na. Noon niya naordinahan day kini siya nga usa ka pari o niya napahimo siyang founder sa Congregation of the Holy House of Nazareth. Kunya na-canonized siya by St. John Paul II niadtong April 26, 2009. O bago pa ni siya na-canonize, no? Si Saint Arcangelo Tadini. Ala, no, mayong mudto na kanatong tanan ato dahil nga timbayaon ug may mudto ang atong mga kuraparuko, no. Kapadayon na may mahigala ha sa ato ang pagpangagahapon, pagpakumpisal ba sa vicariate nato, no, nagpakumpisal mi kagahapon dito sa Bindoy. Daghan sang nangumpisal dito. Salamat kayo sa ato ang kuraparoko dito nga kining nakapaniud to mi og maayo kay namong pagkapaniud tuha, no.
si Father Nestor Rimata ug ang tanan jud nga mga kaigsuonan nato diha sa Bindoy nakapangumpisal po ang uban kanila. Unya kagahapon pud sa hapon ako pong pasalamatan ako mga kuraparoko ang atong mga parokyano diri sa Ayungon nga nakapahigayon pud mi sa amo ang gitawag na tug vicarial confession. Ubay-ubay pud mahigala no nga nangumpisalan sa ato ang mga parokyano. Daghang kay salamat ha mga parishioners nako diri sa Ayungon. Kani supposed to be sa tambo unta mi ganina ang buntag niya kay naka-recollection naman dahil sila matud ba ni Father Toto unya gipakumpisal na pud sila no so muna nga karon na lang hapon karong mga alauna attention dahil din has ayo sa tayasan ha karong alauna karong taon-taon magpakumpisal nami karong taon-taon din has tayasan ang atong kuraparuko din ha si Father kining Juju Abeliar nahala no tayasan ang katong karon pa nakabalo nahala adto mo sa inyong kuan adto mo sa inyong dakong simbahan kay naa meron diri no naa meron diri magpakumpisal mi nalaigo pa ang taga Malaga Pangalaykayan Dumulog Payabon ug uban pa nga mga kabaranggayan igo pa makaabot pa mo namo diri sa kay mo og series o di ba pedicab ayan no aron nga makapakumpisal gyud mo kay karong adlaw man ang ato ang vicarial confession diri sa dili di ay Bindoy mo to akong gihisgutan kuan di ay tayasan sorry kay mahigala gahapon day ang Bindoy so ato day nga panawagan sa taga Matuog no taga Matuog o kini mga silingan nato din di kay Crucitos mga barangay din sa tayasan no pero atong panawagan day sa mga taga tayasan ha no nga ni ami karon diri sa inyong parokya nagpakumpisal mi diri sa inyo kaninyo aron nga medyo mas babungahon ang inyong nga Semana Santa. Nara no, ari kita mahigala sa pamalain nato. Wala sa usa taro sa CBCP News mahigala kay medyo naapikhan ko. Kay gahapon mag-research unta ko sa CBCP gabi, no? Gabi ta ko mag-research bali man jung kapuyan ako gahapon mahigala pinakumpisal. Maluya jud ay no. Kanang makupagpakumpisal tag hilabihang daghana medyo maluya ka. So na gahapon I tried nga magpakumpisal ko pero wa gyud makaya. Katulugon na jud ko kayo. Nara no, okay, ari na kita sa atuang ginagmang joke. Bueno, niingon ang teacher sa iyang klase. Okay, class. Unsa may inyong kung makakita mo og 10-foot nga snake. Unsa may inyong buhaton? Ikaw, Bukloy. Di din ako mahadlok, ma'am. Ha? Di ka mahadlok makakita kag 10-foot nga snake? Di na dyan ko mahadlok, ma'am. Kaya wala man dyan kanang bitin nga pulo ka bugtiil madahan pud ma'am nga kanang bitin magkamang ra man na kunya kanang imong giingon nga snake pulo makabugtiil di na may tabo man uluhi pandagway Duknoy ihagbong tikaw dili ma'am oy joke ra guning atuwa. Okay no padayon ta mga higala no sakto man pod ang bata kay 10-foot nga snake tino gyud siya mahadlok kay mahadlok man ko nga naabay bitin nga naay pulo ka bugtiil uluhipan na kay noon. No, padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Ari na kita mahigala sa ato ang sa pamahigala nalimtan akong dala ko ang topic. Okay, dara mahigala no. Doon natin pangutana, Pader, ano man, ano sa problema? Kutasan man ka. Nagdagan ko, Pader. Anong gidagan man ka? Gilagas ko giro. Abi no, mo kini ang pangutana mga higala. Ngano man tang katoliko ning nangutana. Nga Domingo man ang ato ang simba, nga ang uban maingon sila masabado ko, no? Aboy no, may basihan no po ng mga sabadista no sabadista man ang kalagmitan Sabado kung buot huna-huna kung atong tan-awon ang rason nganong Sabado ang adlong ipapahulay atong mabasa sa daang kasabutan no nga matud pa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 sa 11 nga 6 days no gikan sa Domingo paingon sa Sabado gikan sa Domingo paingon sa Sabado mao ang ikapito kadlaw no
ikapito ka adlaw. Kung tanaw na to sa kalendaryo. No, no? So ang first day ang Domingo o niya ang Sabado mao ang ikapito. So mo na rason sa mga Sabadista nganong Sabadista sila. Na pero bueno, may rason mo sila pero kita mga Katoliko wala na nato na siya kaayo subaya kanang masabado kay nganuman mas dako manggod kaayog significance ang Domingo para nato. Nganuman tungod kay ang sa Sabado alang sa mga kinibitang mga Hudiyo kay Hudiyo magi original ani kining Sabado nga Hudiyo man gyud mao mangguning panahona nga matud pa nakalingkawas sila gikan sa kaulipnan sa kanang Ehipto Sabado. So muna nga gihimo nila ang adlaw nga Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay ana no muna. So ikapito ka adlaw man gihimo nila no kay ngano man mo man ang adlaw nga gipalingkawas sila sa Ginoo gikan sa kaulipnan sa Ehipto katubit ang panahon sa mga faraon, panahon ni Moses. Pero kita nga mga Katoliko ang Sabado walay significance para nato. Mas dako kayog significance ang Domingo ngano man tungod kay mauman ka ng adlaw nga nabanahaw ang atong Ginoo ug maupod ka ng adlaw nga mikunsad ang Espiritu Santo. So muna nga ang pagkatukod sa simbahan Domingo man kay mo man ay pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles ug ingon man usab maupod ka ng adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoo. So muna nga mas dako kaayo kuan kanang gitawag nato og significance ang Domingo alang kanato kaysa mga kining gitawag nato og mga kini adlaw nga Sabado. No? Gani, kung atong tanawon ang adlaw nga Domingo, mao kini nga mga panahuna nga nakalingkawas kita gikan sa kaulipnan sa sala, pinaagi sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mo ni gitawag na tuog the Lord's Day. No, matod pa, no? Kay kini laging kuan, kining adlaw nga Domingo, mao man kining adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo mao po kining adlaw nga nakalangkawas kita sa atuang kining kini bitawng sa kaulipnan sa sala. No, muna nga kung ato pong tanawon mga higala, wala man po siguro kining warag pinilusupo na po ni wala man po siguro gibutang sa Biblia nga kanang ato yung subayon ang kalendaryo. Ang importante ra gyud nga ikapito ka adlaw, no? Ikapito ka adlaw mo pahuway gyud ta. Unya kay alang kanato ang kuan man ang primerong adlaw sa semana, kuan gyud na. No kanang Lunes. Kimo man to panahon na nga mo trabaho ta. Dayong Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo ang ikapito. No, kay kung ato pong tanawon kana kini mahigala ako na lang pud ni ako na ning opinion no. Wala man pud siguro nato wala man pud siguro tay mabasa sa Biblia nga kana bitaw ang pag-ihap nato musugod gid ta sa kining Domingo ingon ni ana no unya sa Biblia wa pud ingon nga subayon gid natong kalendaryo. Para nako ang eksaktong pagtulunan is basta sa ikapito ka adlaw mugahin gyud kag panahon para sa Ginoo mo na gitawag na Lord's Day. Nung gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikaunom, dayong pagkaisab Domingo mao na ikapito. Unya, ang ikapito pod alang kana ang Domingo pod alang kanatong mga Katoliko, mao kana ang panahon nga nabanhaw si Kristo ug mikunsad ang Espiritu Santo. Muna nga adlaw gyud nga Domingo. Muna siya pinaka-importante para nato. Dili lang kalang kanato. Kung dili sa tibuok kuan, sa tibuok Pilipinas siguro, kay sa tibuok Pilipinas adlaw nga Domingo wala man gyud trabaho. Doon na uban Sabado gani may mga trabaho pa pero Sabado, Domingo wala. Unya kung panahon pud sa Semana Santa, adlaw Sabado patay pa pud ang atong Ginoong Hesukristo ni ana. Pag-abot sa Domingo, numo na nga nabanhaw na siya. Unya kung ato pong pinulusupohon pag tanaw, dili man to pinulusupo pero murag pwede pa natong gamiton ang argumento nga wala man pud siguro nabutang sa kining kalendaryo nga ang kasa na kalendaryo nga sa Biblia nga musugod kita gihap sa kining Sabado ada Domingo.
no, ngatong sundon gyud ang kalendaryo, no, kung dili basta kay sa ikapito ka adlaw muundang na kita og trabaho o mangampo kita. No, klaro ba? Okay, so another question. Pwede makasala ba ta kung wala tay simba-simba o madomingo? Busy man gud kaayo mi sa panginabuhi ka mga negosyante man mi. Unya luya na kaayo mi ikadomingo mo na nga dili na mi makasimba. Unya ikaduha daghan magkapareho sa tampukon nga domingo man gud pod ang among negosyo. Anyway, magdepende man gud pod na sa rason ngano nga wala ta makasimba para berta maka kanang maingon nga makasalata. No, doon naman gyud mga valid reason nga pwede pod nga pwede ratang dili makasimba. No, pananlitan dili ka makasimba kag madomingo kay nag-atang ka o pasyente o baka ikaw mismo nagdaot ka o baka kanang gitawag na tog nagtrabaho ka kay para sa kompanya ba pareho ang kompanya o uban pa, no, so pwede na siya nga mga rasona. Pero kining kabahin nga magtrabaho kag domingo ang atong simbahang Katoliko nagahin gyud og panahon alang ni atong dili makasimba og domingo. O kini bang gitawag o kining gitawag og anticipated mass maalasais mo na nga ang mga kasimbahanan kalagmitan gyud doon na ginay anticipated mass masabado alas 6. Kana nga tradisyon pinasubay pod na nato sa mga Hudiyo. Kaya alang sa mga Hudiyo ang domingo magsugod sa Sabado alas 6. So ang atoang naandan magsugod ang Domingo sa Sabado alas 12 gabi. No? Pero sa mga Hudiyo ang Sabado magsugod na sa alas 6 sa gabi. Nya doon naman kita gitawag sa English og Judeo-Christian tradition. Nga doon na pud tay mga gitawag natong tradition nga gikutlo nato gikan sa mga Hudiyo. Apil na ni ana kining gitawag og anticipated masses. So kanang niingon nga negosyante man gud may pader, dili na mi makasimba og Domingo, kikapoy na kayo mi. Ang tubag ni ana, gahini lang gid ninyong panahon. Kung dili gid ninyo makaya sa Domingo, bisan alas 6 na las gabi sa Sabado. Okay ba? Ingon ni ana, no? Kay makinigong gatawag og Domingo, kuan man gud ni, balaan kay ni alang kanato sa ako nang ginaingon. Tungod kay mo kining panahuna nga mikonsad ng Espiritu Santo, maupo kining panahuna nga nabanhaw ang atong Ginoo, o maupo kini atong gigahin nga giingon nga sa pagtuman sa giingon ni Cristo sa balaang kasulatan nga imong balaanon ang adlaw nga Domingo. No? So mangita lang gitag paagi ha. No aron gyud nga makasimba kita sa adlaw nga Domingo kay matud pa pero dili gyud makaya sa akong ginaingon. Sabado pwede na. Pero doon ay mga rason ha, nga mga valid reasons nga nung dili ka makasimba nga pwede ra. No, what for example, kining dili ka makasimba kay nagdaot ka, of course dili na pwede, dili gyud ka makahimana or nagbantay ka og masakiton, di sa na pwede. O baka nagbantay kag bata, pwede, di sa na pwede, no. O unya, pero kung pananglitan o simba ra gyud ka na amang poy mga anticipated masses sa mga parokya, nguni ana. So of course mga valid reasons kay gumiingon ra jud ka nga nagnegosyo magud ka man dili ka makasimba. Na do naman goy mga options. No, ato na lamang i-avail ang mga options baka na bitang pwede ba aron gid nga makasimba kita kay ang pagsimba dili na ingon nga matud pa pinugsanay pero usa na ka obligasyon. Obligasyon gid na nato ha. Klaro? Bueno, dinhi na lang una kita kutob kay wa naman tay oras. Ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Mana milip na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.